Welcome to El Regnum channel. If you are new to this channel, please do not hesitate to click subscribe and hit the notification bell for you to be more updated of the coming videos. Natapos na ang 2,000 ka tuig nga tagal nga panahon o kahigayunan sa pagbalik ni Kristo sa kalibutan. Mumanos niini ang 1,000 ka tuig nga si Kristong hari uban sa iyang mga katawan. Aron sa pagsubay sa kamatuoran, niini nahimugso ang programa nga The Kingdom of God o ubos niini ang tulumanon nga consumatum est, natapos ng tanan. Mga igsoon, ingnon ko kamo nga consumatum est kay natapos naman ang buluhaton sa Dios niining pagkatapos ikaduha ka libo ka tuig gikan nga nagpakasala si Adan. Maingon nga sa ika-unom ka libo ka tuig gitapos sa Dios ang iyang mga buhat o sa ikapito ka libo ka tuig mipahulay siya. Maingon man usab nga natapos na ang ika-unom ka libo ka tuig o ganiya kita karon sa ikapito ka libo ka tuig nga niini ang Dios mupahulay usab. Tungod niini gikinahanglan sa mga tao ang pagpangandam aron sa pagbago sa kaugalingon aron dili na mahibalik ang hitabo ni Adan nga samtang nagpahulay ang Dios si Adan niadtong panahon na nagpakasala. Karon natukod na ang gingharian sa Dios o mao kini ang pagasudlan sa mga kaandam na sa iyang kaugalingon. Mga igsoon, mayong buntag, no? Buntag pa man karon sa atong tanan. Isip kita karon ang naglingkod diri sa oras ni atong igsoon sa regional ng Regional Director ng Region 9, si Harry Felix Prosiso. Kini ang iyong oposisyon, si Haring Jerome Jesus Ligotom, kauban nato si Prinsipe Jopet Ligotom. Sa dili pa kita magasugod sa ato ang topic karong mga orasa, una sa tanan, ako magapasalamat sa ato ang Supreme Founder sa Kingdom of God, nga si Mahal Hari Pilimon Diambonanza, nga maoy nakaparehistro nining Kingdom of God o siya usab ang tinubdan sa mga kaalam, sa mga magsasangyaw, sa mga membro sa Kingdom of God. O sa ato ang presidente karon sa Kingdom of God, nga mao si Mahal ang Prinsipe Rocky Riam Bonanza, o sa iyang igsoon pod nga presidente sa The Royal sa Philippine Deuterium Development and Management Corporation nga si Ari Adolfo Riam Bonanza, o sa tanan nga mga kaigsuonan, sa tanan nga mga nanay diha sa Timipol, diha sa Rizal Sprite, Talisay, Dapitan City, sa tanan nga tibok pamilya ni Manahari, mayong buntag kanatong tanan. Usab ako mag-greet usab sa atong mga kaigsuonan nga nagasubaybay ni atong programa. Kita isip taga Region 11 daghang pong nagasubaybay nga mga kaigsuonan nato dito sa Region 11, no? Diha sa Davao del Sur, Davao del Norte, Davao Oriental, Davao de Oro, sa may apil na ni ana ang ato ang area sa Surigao del Sur, Surigao del Norte, no? Dinagat Island ug Siargao. O sa ato sa migsuon diha sa Kabadbara, no? Si Bishop Romil Morales, no? Usab siya sa grupo nga karon kauban nato sa Kingdom of God. Sa katibukan siyang grupo mayong buntag kanyang tanan diha. Mga igsoon, dili man ako mahinganlan tanan kay kini importante pod nga atong pag-isgutan kabahin nining programa sa gingharian sa Dios. Bisan tuod kanunay natong ibalik-balik ang ato ang mga topic sa matag oras sa programa sa kahanginan aron masabtan sa mga katawhan bahin ining gingharian sa Dios. Kay kinahanglan man nga
mahibalo o ipahibalo sa mga katawhan kining gingharian sa Dios. Kung atong balikan pag hinumdum sa dihan sa panahon ni Panginoong Hesukristo dito sa Jerusalem, sa Israel, nagasangyaw siya dito niyanang gingharian sa Dios. Gingharian sa Dios ang iyang gisangyaw. Mao nga atong subayon kung tinuod ba nga gingharian ang gisangyaw sa atong Panginoong Hesukristo dito sa panahon niya. Kung ato subayon diha sa Lucas 8:1 o sa wala madugay tapos ini siya miadto sa mga kalungsuran o kabalangayan nga nagwali o nagsangyaw sa maayong balita mahitungod sa gingharian sa Dios o mikuyog kaniya ang napulo og duha. So gingharian sa Dios ang gisangyaw sa atong Panginoong Hesukristo. Gani halos gilibot niya ang ginatibukan sa Jerusalem. No, aron lamang sa pagpahibalo nga kanang gingharian sa Dios didto unta tukoron sa Jerusalem niadtong panahon na. Bisan na mga apostoles ni Panginoong Hesukristo, iyaw sab nga gisugo sa pagsangyaw ni ining gingharian sa Dios. Kung atong basahon diha sa Lucas 9:1. No? Lucas 9:1 pakibasa Prinsipe Jopet. Lucas 9:1 ngadto sa 2 pakibasa. Unya, ang napulog duha niyang iyang gipatigom o iyang gihatagan sila gahom o pagbulutan batok sa tanang mga yawa o sa pag-ayo sa mga sakit. O iyang gipaadto sila aron pagwali mahitungod sa gingharian sa Dios o sa mga pag-ayo sa mga masakiton. So mao kadto mga higala ang gipasangyaw ni Panginoong Hesukristo niadtong panahon. Walay lain siyang gisugo gawa sa pagpang-ayo sa mga masakiton. Gingharian sa Dios ang gimantala aron ang mga tawhan masayod nga kadadeng gingharian sa Dios anhi tukuron sa kalibutan. Gani si Kristo mismo, si Hesukristo didto niadtong panahon na siya ang magahari unta kung natukod ang gingharian. Apan wala siya tuuhi. Wala siya tuuhi dito sa daghang mga kaparihan niyang mga Hudyo. Mao nga sa dihang daghan na natapos na ang panahon niya tungod kay tulo ka tuig ug tunga lamang ang iyahang gidugayon sa pagsangyaw, pagmantala mahitungod sa gingharian sa Dios. Tulo lamang ka tuig tunga kay nakasulat ka na diha sa sulat ni Daniel, no, sa 9:24 ato sa 27 nakasulat na diha nga tulo lamang ka tuig sa tunga, no, sa tunga-tunga sa semana ang halad nga sinunog pagapatyon mo si Hesukristo katong hula dito nakasulat. So sa dili patambalhin dito ng tapika ato sang tagaan o pagtagad nga niadtong panahon gipatuo dun ni Panginoong Hesukristo ang mga tao nga kanang gingharian sa Dios dun na Dios nga magahari niadtong panahon na. Kay dito ang saad sa Dios sa Jerusalem. Ang saad sa Dios nga kanang Jerusalem pagatukuran niya ng gingharian sa Dios. Tukuran sa gingharian. Apan tungod kay hamubo lamang ang panahon ni Jesucristo, bisan gigamit niya ang iyang kagahom sa pagpakita sa mga tao, sa pagbuhi sa mga namatay na niadtong panahon na iyang gibuhi, kadto mga paralatiko na dili makalakaw, iyang gitambalan, iyang giayo aron mutuo ang mga tao nga ang si Jesucristo adunay kagahom nga sugo gikan sa Dios Amahan. Mao kana ang iyang gibuhat niadtong panahon aron ang mga katawhan mutuo sa iyahang sangyaw bahin sa gingharian sa Dios. Kay duol na kayo ang iyahang panahonan. Biro mo tulo ka tuig ug tunga. Gani nagpakita pa siya og kagahom
sa dihang naglakaw siya sa dagat, natingala ang iyang mga tinunan. Nakakurat sila kay naglakaw diha sa dagat, no? Ipatuon niya ang mga tao bisan sa pagpakaon sa daghang mga katawhan, sa pipila lamang kalugas sa tinapay o pipila lamang kalugas sa mga isda, aron mutuo ang mga tao nga kanang ilang giatu katubang mao ang Kristo nga diin siya ang magahari niabot na ng panahon. Iya katong gipatuo jud ang mga tao kay aron lamang ang mga tao maluwas niadtong panahon na apan tungod sa sugo sa panahon nga dili na gayod niya pwede laktawan kay tulo ra man jud katuig og tunga mao nga gilansang sa cross. Kay mo katoy hula diha sa propeta Daniel. Pero sa wala pa siya ilansang sa cross, namulong siya diha sa Mateo, no, na sa Mateo 21, 42 ngadto sa 43 namulong siya nga kanang gingharian kuhaon niya, no? Wala sila mutuo, wala sila mosagop sa gipamulong ni Jesucristo nga kanang gingharian dito sa Jerusalem, tukura sa Israel. Mao nga iyang gikuha sumala pa sa nakasulat diha sa Mateo 21:42 ngadto sa 43 ang nagaingon. Og si Jesus mingon kanila, wala ba gyud kamo makabasa sa kasulatan nga ang maong bato sa mga magtutukod gisalikway nahimong uluhang bato sa pamagang buhat kini sa Ginoo og sa atong mga mata may pabulong gayod. Busa sultihan ko kamo nga ang gingharian sa Dios pagakuhaon gikan kaninyo o gigahatag ngadto sa usa ka nasod nga nagpamunga sa mga bunga niini. Mao kato mga igsoon nga katong gingharian didto naunta kato tukura ni Panginoong Hesukristo. Apan subo mga igsoon palandungon tungod kay ang mga Hudyo kaparihan niya wala mutuo sa pulong ni Panginoong Hesukristo. Wala sila mo adapt nga si Hesukristo mo hari, no? Mohari dili sila mutuo kay anak lamang ni Jose nga Panday o ni Maria. Mo ilang pagtuo. Kung wala na tukod dito kay ikuha man niya. Kay pulong lamang kato nga ang gingharian sa pagkatukuron dito sa Jerusalem. Mao nga gibalhin, ihatag sa usa ka nasod nga namunga sa mga bunga niini. Pero mo dugay ang panahon nagpaabot og asang nasura gihatag. Kung atong hunaon kapin sa kumulang sa 200 ka mga nasod sa tibuok kalibutan, no? Nga ang gihatagan ni anang gingharian usa lamang diha magasugod ang gingharian sa usa ka nasod og mukaylap sa tibuok kalibutan og mahimong gingharian kinin tibuok kalibutan. Purdugay pang panahon pila ka tuig pa usa mahimong kingdom of God ang tibuok kalibutan. Tungod kay magasugod kini sa usa lamang kanasod. So sa kanasod nga katong nasod nga nahimong Kristiyano. Muna nga itong pangitaon. Kaya kung atong subayon, matud pa sa pulong diha ni Mateo sa size 33, unsay giingon sa Mateo 6:33. No, Mateo 6:33, basaha. Busa ayaw kamo kabalaka. Apan maoy unahan ninyo pagpangita ang gingharian og ang pagkamatarong gikan sa Dios og unya kining tanang mga butanga igadugang ra kaninyo. Mao kana mga igsoon gipapangita nang anuman kay wala na dito sa Jerusalem, wala na sa Israel ang gingharian sa Dios kay gikuha na ni Panginoong Jesucristo o gihatag niya ng nasod matud pa sa Mateo nga namunga sa mga bunga niini. Unsa man ang mga bungaha? Katong nasod nga namunga sa Kristohanon nga pagtulunan. Kadto bang nasod nga nagatuo ni Panginoong Hesukristo. Mo kana mga igsoon ang tinuod. Nasod nga nahimong Kristiyano. Unang mangita kita karon mga igsoon kay papangita man
Wala man hinganli unsang nasura. Wala hinganli gihatag sa usa ka nasod. Pero dunay klo nga katong nasod nga nahimong Kristiyano, namunga sa mga bunga nini katong nasod nga nagatuo sa Kristohanon nga pagtulunan. Karon kay daghan man nag-claim nga kining Pilipinas maoy bag-ong Israel o bag-ong Jerusalem. Tinuod kaha kanang ilang pag-claim? Kinahanglan may pruweba. Kinahanglan may papatutuo nga kung unsay nahitabo dito sa Israel, kinahanglan mahitabo usab sa Pilipinas, no? Unsa may nahitabo dito sa Israel? Sa mga Israelitas, unsa may nahitabo? Kinahanglan atong subayon usab, dili lamang Bible atong subiyog basa, kundi atong subayon ang mga kasaysayan o history sa kalibutan aron kita masayod partikular diha sa Israel unsay history sa Israel o history sa Pilipinas. Karon muatras kita atong balikan dito sa panahon nga sila si Jacob niadtong panahon kay si Jacob na tao man o si Esau na tao niadtong negatibo 73. So sa dihang nag-edad siya og 130 years old sa ato pa tuig nagkato sa positive 57. No? Positive 57. So nialang tuiga misulod sila dito sa Ehipto. Pagsulod nila sa Ehipto, dili sila amo dito sa Ehipto kay dunay hari dito nga si Paraon. So ulipon sila dito, ulipon. Kay pagsulod nila dito, dili man sila amo, mao nga ulipon sila, nag-uma. Pero ang sinugdan ni ana si Jose, nga si Jose nakasulod sa Ehipto, nahimong gobernador, no? Taas man ang istorya ni ana, taas. Kailang kulang man ning usa ka oras mo nang ato nang direct na lang sa puwen. Nga sa unsang istorya nga nung naulipon ba ang Israel, mga Israelitas. So naulipon ang mga Israelitas dito sa Ehipto niadtong tuig positive 57. Midagan og 430 years sa ato pa pag-abot sa tuig 457 mo kanay ika 430 years sa mga Israelitas nga naulipon dito sa Israel. Unsa may nahitabo, unsa may events inianang 457, positive 457 BC. Mao kanay panahon nga gipagula sila ni Moses gikan sa yuta sa Ehipto o gipabalik sila dito sa yuta ng Saad. Dito sila ipagula ni Moses. Mao nga dili na sila ulipon ni anang 457, no? Positive 457 BC. Nakagawas na sila niya na mo kanay ka 430 years. Niligid og daghang mga katuigan. Niligid pagdaghang mga katuigan hangtod nga migawas na si Hesukristo. Daghan pang mga kapanahon, no? Nga giagian. Ato lamang i-direct sa puwen tungod kay aron dili ta mahugdan sa oras. So karon kay mo claim man ka ang mga Pilipino, daghang man claim nga magsangyaw nga ang Israel mo usab ang bagong Israel kining Pilipinas o bagong Jerusalem. Mao nga ato usab subayon ang kasaysayan sa Pilipinas kung naulipon ba pod sumala pod sa gidaghanon nga mga tuig nga pagkaulipon sa mga Israelitas dito sa Ehipto. Atong hisgutan pabalik. Adto kita magasugod sa pagsubay sa pag-abot ni Miguel Lopez de Legazpi dinhi sa Pilipinas niadtong February 14, 1565. Pag-abot ni Miguel Lopez de Legazpi uban siya mga kauban ng mga Kastila dito gisugdan pagkaulipon ang mga Pilipino. Niligid sa daghang mga katuigan hangtod nga miabot sa tuig 88
1898 nga mao kanay ika 333 years, no? 333 years kita na ulipon sa mga Kastila. Nianang December 10 sa 1898 dito sa Treaty of Paris, gibayaran sa mga Amerikano ang Kastila og $20 million. No, timan ay mga ison mo kanay katapusang tuig sa pagkaulipon nato sa mga Kastila nianang 1898 December 10 dito sa Treaty of Paris. Sa ato pa gawas no na kita sa mga Kastila, no? Pero dugay panahon kita naulipon, biro mo 333 years from 1565 hangtod sa 1898 mo kanay gidugayon pagkaulipon nato sa mga Kastila. Apan diha sa mga kamot sa mga Amerikano, gawas nun ba kita? Dili gihapon mga igsoon kay ulipon gihapon ta sa mga Amerikano. Sugod niya ng 1898 sa December 10. Pila ka tuig kita na ulipon sa mga Amerikano? 97 years from 1898 to 1995 nga mo kanay ika 430 years nga pagkaulipon sa mga Pilipino, no? Gikan sa mga Kastila o sa mga Amerikano. So kaparihas 430 sab na ulipon ang Pilipinas, ang mga Pilipino. Kaparihas sa mga Israelitas nga naulipon og 430 years dito sa Ehipto. No, makaingon kita nga maklim kita nga ang bagong Israel mao ang Pilipinas. Pero dili lamang na mga igsoon, usa lamang usa lamang kana sa daghang mga kriteria o patutuo nga kita makaklaim nga kita yung mga Israelitas. Usa lang na. So ato sa dugangan. No, dugangan ato dili din ta motuo so sa lang ka prueba. So laing prueba. Niadtong tuig March 16, 1521 March 16, 1521 no? Sa panahon ni Ferdinand Magellan, nagmadali ang Diyos. Mao nga si Magellan nakaabot dinhi sa Pilipinas. Nga tumong niadto moadto lamang unta sa Spicy Island. Mao katoy tumong adto ni Magellan. Pero nakaabot sa Pilipinas tungod kay sugo kato sa Dios ang kinahanglan mulugwa na o ipahimugso na ang gamay nasod dinhi sa halayong silangan. Kinahanglan mo gawas na ang nasod nga Pilipinas kay dili mabunyagan ang nasod kung walay makadiskubre. Mo na nga hinganlan din ang Pilipinas ug Philippines tungod kay gipahinuod kadto sa hari sa Espanya nga si King Philip. No? Tungod kay ang kagamitan ni Ferdinand Magellan gamit man kadto sa Espanya. So dito siya mohilam og dagkong mga barko, bangka tungod kay ang Espanya niadtong panahon na dagko kayog mga sakyanan sa dagat. Gitawag sila Mistress of the Sea. Kay si Magellan dili man to taga Spain. Di man to taga Spain si Magellan. Mao nga niabot sa Pilipinas nianang March 16, 1521. Human adto yun sa paghimo sa Dios aron mahimong Kristiyanos ang Pilipinas. Pag-abot sa Abril 14 sa moran tuig 1521 dito sa Parian, Cebu, gibautismuhan ang mga sakop ni Dato Ra Humabon uban nila ni Ferdinand Magellan o ni Father Pedro Valderrama. Nahimong Kristiyano dito nagasugod ang Kristyanismo sa Cebu nianang mga panahona. Miligid ang katuigan ni daghan ang mga Kristiyanos hangtod niabot sa Luzon, miabot sa Mindanao, nahimong mga Kristiyanos. Dito nagasugod kay ang daladala ni Ferdinand Magellan ay Kristyanismo. Mao kadto mga igsoon. Gani
ilang gikumbinsi si Lapu-Lapu nga himo ang Kristiyano, dili musugot, makig-away si Lapu-Lapu. Mo to hinungdan nga nag-aaway sila dito sa Mactan. Tungod kay dili uyon si Madzila, si Lapu-Lapu nga himuon nila nga Kristiyano kay Muslim kadto si Lapu-Lapu. Mo katoy hinungdan sa katapusan sa kinabuhi ni Magellan, napatay siya dito sa Mactan Island sa Lapu-Lapu City. Atong panahon. Mo katoy istorya. Human niadto, muisip ta og duha ka tuig gikan nga nahimong Kristiyano na bautismuhan ang mga tao nga sakop ni Dato Ra humabon nga 8 kagatos, no, babae lalaki na bautismuhan niadtong panahon. Muisip tag duha ka tuig sa ato pa ni anang 1523 nahimong angging harian sa Dios gihatag dinhi sa Pilipinas niya ng mga tuiga. Mga tanan dahil mo naon sa mga pagkahitabo asa man nato ikuha ang sukod niya ng mga panahon na. Kung atong balikan, mo isip kita gikan sa 997 BC nga mao katoy panahon nila ni Roboam o Jeroboam kay mo katoy katapusan nga panahon ni Solomon nga paghahari dito sa Israel. Ang mipuli kung Solomon mao si Roboam nga iyang anak o ang iyang ulipon nga si Jeroboam. Duha sila dito nga hari sa Israel. Muisip kita gikan nga 997 BC o 2,520 years ato pa ang tubag 1523. Ni anang 1523 doon na usab duha ka hari dinha sa Cebu nga mao si Dato Ra humabon o sa Mactan Island mao si Lapu-Lapu. Duha usab ang naghari. Kaparehas dito sa Israel sa panahon ni Solomon nga ang mipuli kaniya mao si Roboam o si Roboam. Mo kanay sukod. Kanang tinudlong panahon kung mangutana ka mo ni ana nakasulat ka na sa pinadayag. Naana sa pinadayag. Apan dili literal nga mabasa ng 2,520, no? Nanay competition. Munang nay competition ka na. So nay competition aron mo gawas ang 2,520 years nga mo kanay tinudlong panahon sa Dios nga magatug-an sa kasaysayan sa umaabot gikan sa kasaysayan nga nang hitabo na niadtong panahon. Mo kanay tinago nga mga katuigan sa Dios, no? Mo na tinudlong panahon sa Dios. Aron kita masayod mga igsoon nga dunay tinudlong panahon sa Dios, mao nga nasayod kita nga gihatag sa Dios niya ng 1523 kanang gingharian sa nahimo ng dinhina ang gingharian niya ng 1523 sa Pilipinas. Og na-prove ka na sa usa ka magsasangyaw nga ang Pilipinas is the only Christian country throughout Asia niya hantod niya ning panahon na karon. Nag-inusarang Kristiyanong nasod sa tibok Asya, no? O na makaprove kita, duha na tong prove nga kining Pilipinas mo kini ang bag-ong Israel o ang bag-ong Jerusalem. Asa man ang bag-ong Jerusalem? Dahil Jerusalem dito sa Israel, usa ka lugar po na nga sakop sa Israel. Mo nga kanang Jerusalem atong pangitaon sa Pilipinas na usab dinhi sa atong lugar sa Mindanao. Sa unsang paagi, kung atong mahinumduman sa dihang pag-abot ni Dr. Jose Rizal gikan sa Manila ni anang July 17 sa 7 o'clock in the evening, no? July 17, no? Muna pag-abot niya dire sa 7 o'clock in the evening. Bago siya dunggo dinhi sa dapitan na mga marker diha kanang dai embarko mo kanay marker nga diha ni dunggo si Dr. Jose Rizal. Sa wala pa siya munladsad sa yuta ingon din siya nga Mindanao is the land of promise. Ato pa yutang saad. No? Connection usab dito sa yutang saad sa Israel, sa Jerusalem. So ang Jerusalem dito matong saad sa Dios, unya ang saad na tukuran og gingharian ng Jerusalem gikuha man ni Panginoon Jesucristo o gihatag sa kanasod nga katong nasod nga nagatuo kang Kristo nga Dios, sa Kristo nga pagtulunan mao nga makaklaim usab kita nga ang gingharian sa Dios na dinhi
magasukad din sa Mindanao. Kay mo kini ang yutang saad. No? Mo kana ingon ana pagpangita mga igsoon. Kanang yutang saad naa dinhi sa Mindanao. Mo kana land of promise. Sa may ilhanan diha magasukad sa Birhen sa Kuta sa Usamis o hangtod dito sa Birhen sa Kuta sa Port Pilar sa Zamboanga. Mo kanay father, mo kanay sukod sa yutang saad. Mo kanay bag-ong Jerusalem. Apan dili lamang maangko na sa Mindanao kundi tibuok Pilipinas kay ang Pilipinas mo magkanay pagabutangan sa gingharian. Apan magasugod lang sa usa ka gamay nga lugar dinhi sa Mindanao. Hangtod nga ang Pilipinas mahimo din gitawag og Kingdom of God. Mao kana mga igsoon mahimo siyang Kingdom of God. Kay Dios man ang magahari. Unsa pa may lain nga kalig-unan kung atong subay. Bisan si Isaias mismo nagapanagna niadtong panahon nga ang yuta ni Jacob napuno sa mga kinulit nga larawan. Atong subayon kuno. Aron kita masayod. No? At aron kita masayod o mahibaluan diha sa Isaias 2:8, no? Sige ingon. Basaha. O tinuod ba nga mga Kristo? Isaias 2:8. Ang ilang yuta usab na puno sa mga larawan, ilang gisimba ang buhat sa ilang kaugalingong kamot kadtong hinimo sa kaugalingon nilang mga tudlo. Mo kana diha ang kutob, no? Mo kana gitagna ni propeta Isaias sa kanang nasod nga pagabutangan sa gingharian nagatuo sa mga Kristohanon nga pagtulunan. Yuta ni Jacob ang isgutan. Para parehas na iba. Kung ikaw na adunay yuta nga sa hektarya, kung asan lugar adun na kay ilhanan, unsa may ilhanan nga imo ang yuta. Ang ilhanan sa imong yuta mao ang muhon diha sa matag kanto nga mo kanay kadakon sa imong yuta o gibutangan din na siya public survey o PS kay survey na kana sa gobyerno. O ang kaligulan niya na nga ikaw mao itag-iya, mao kana ang titulo. Nagpasabot nga ikaw mo itag-iya niya na. Karon, o nga itong ihanay po sa yuta ni Jacob, gigingon man rin ang ilang yuta usab na puno sa kinulit nga larawan, ilang ginasimba ang buhat sa kaugalingon nilang kamot, kadtong hinimo sa kaugalingon nilang mga tudlo. So, ang yuta ni Jacob usab, puno sa kinulit nga larawan. Mo na itong pangitaon. Ang Pilipinas, nagabaton ba usab sa mga kinulit nga larawan? Nagabaton. Bisan yung suroyon, gikan sa ulo, hangtod sa apare. Puno sa mga balaan nga kinulit nga larawan. No? Mo kanay dibulto nga giampuan sa itong mga kaigsunan, ilabi na gayod sa mga Kristyanismo o mga Katoliko Romano. Mo kanay ilhanan. Mo nga dil na to mabibiyay, ayaw niyo biyay-biyaya ang mga iso na to nga nagbaton sa mga larawan. Kay kung pananglitan, wala na'y larawan ang Pilipinas. Wala na'y mga birhen o santo sa ilang matag simbahan. Unsaon dahil na to pag-ila. Kanang yuta ni Jacob. Kung wala na'y ilhanan. Kapareha sa inyong yuta. Kung ang yuta ninyo kuhaan nagmuhon matag kanto, dili na ikaw makaila, makakita asa imong yuta, asa kutob ang imong yuta, bana-bana na lang mo imong yuta kadako. Bana-bana na lang kay gikuha naman ang bato. Ikuha naman. Mo nga dili nato pagadaoton o pagabiyayon ang mga dapat nagbaton sa larawan tungod kay sila ang taatasan ni ana, sila ang gitagaan sa Dios og usay gihatag ala sila nagbato ni ana aron pag-abot sa tukmang panahon. Pareha sa munay tukmang panahon karon. Asa na to pagitaon, diha na to maila nga kadaydayaing yuta
ni Jacob puno sa kinulit nga larawan. Diha nato maila. Kuna nagpaila nga Christian nation ang atong nasod. Mo kana isang kailhanan. Kay may tagdaghan po nga Juanes Pilipinas, lain-laing pagtulunan, tinuod man daghan. Pero ang Pilipinas, declare na kini nga Kristiyanos nga nasod. The only Christian nation throughout Asia. Bisa na yung mga igsoon natong Islam. Bisa nun sa mga tawag pa na Buddhism, Shintoism, unsa pa mga kuan. Gawas sa mga Christianism, Kristiyanos nga pagtulunan kay mga kaigsuonan dinhi sa Pilipinas. Usa lamang kana. Lain-lain lang ang denominasyon, pero usara ang pagtuo diha kang Kristo. Mao nang gitawag sa Christianism. Kay mga Kristo nga pagtulunan. Mo kana mga igsoon. Diha nato ma-prove nga kini Pilipinas mo day pagabutangan sa gingharian. Daghan pa kayo mga igsoon pagpalig-on nga kining Pilipinas mao'y nakaigo sa mga hula o tagna o sa mga propesya sa balaang kasulatan. Daghan pa mga nakasulat diri nga ang Pilipinas mao'y makaangkon sa mga propesya o panagna. No? So bisan gani sa mga pangulo sa nasod, isgutan naman na kanunay, no? Dili lang ako, daghan pa mga kaisunan na to nga mga hisgot niya na tungod sa aral ni Malhari Pilimon de Bonanza mo kini ni daghan karon nga kaalam. Daghan kini. Apan doon na po'y dala aga sangyaw po niyan ila lamang revise o gamay aron po nga dili mahalata nga gikan sa atong Malhari ang kaalam. Kanang magikan dito ka Malhari tapos ilag pundok ug ila karon gikan diha pon dito ng kalama. Gikan dito na ila lamang usob ginagmay aron dili mahibaw-an nga dili gikan dito sa taas. Aron maangkon nga ila pod nga kalam. Pero dili man na matago nato mga igsoon tungod kay wala pa man mahitabo kana sa niadto pang panahon 1975 pa hangtod din panahon na kanang kaalam nga nidaghan mo nag-ingon ni Malhari sa una nga ang iyang libro sa una karon buhi na nga libro kay nasa utok sa mga magsasangyaw. Nasa utok sa mga magwawali ang iyang agipam sulti o ipanulat niya atong panahon kay naman sa libro nga isulti nang gitawag Nong Mitangheri, no? Nong Mitangheri. Mo kanay libro nga gisulat sa atong Malhari Pilimon de Bonanza. Mao nga nidaghan kana karon apan nakalimot na ang uban nato mga igsoon, nakalimot na kung asa gikan kanang kaalam, no? Pwede man ito na malalis pod kay panahon pod. No? Panahon man na may panahon. Muna dahil iingon ni Malhari ni atong panahon nga maabot ang panahon nga adunay magtungina kanako ni ini. So muna yung panahon na ron. Nanay nagtungina. Kay bisan gani sa iyang ngalan gibibi ay usahay. Nay nagabibi ay dili man tanan pero nay nagabibi ay ang kaalam gikan niya mupay muunay og BIBI sa iyang pangalan tungod kay matod pa nila dili naman na makita, di na makadungog mo na ilang istorya, no? Pero sa dilang maabot ang panahon nga sila panilngan pod nya nang pag-BIBI. Kita dili man kita manghilabot na ato lamang silang hisgutan gamay aron pod sila ma-aware, makamata, no? Kung sa Tagalog pa magising sila nga kanay ilang ipamulong dili di ilang kaugalingon discovery kun dili sa ato ang mahal na haring Pilimon de Bonanza. Kay dili kita masayod ni anay ni aning gingharian sa Dios na dinhi sa Pilipinas pinagi sa mga kasaysayan sa history. Daghan pang pamatuod nga dinhi sa Pilipinas na hitabo, daghan pa. Bisan kini mga pangulo sa Pilipinas istorya na kana sa atong magtutudlo nga si Malhari Pilimon de Bonanza ni atong sugod niya ng 1975 pa sa istorya niya. Ang Pilipinas aduna lamay 20 ka pangulo. 20 lamang ka pangulo ang mulingkod sa Pilipinas. Unang pulo mo kanay na mabasa sa pinadayag 17-12.
pulo kana sila. Magalingkod lamang sa usa ka oras mo kana nakasulat sa basahan niyo diha sa pinadayag 17:12 ang napulo ka mga hari nga maghari sulod lamang sa usa ka takna kauban sa mapintas nga manna. So kompyutan ninyo kanang 1 hour of God. Ang original niya ng 1 hour of God nga competition si Malahari ana nag-compute. 41 years, 8 months and 14 days. No? 41 years, 8 months and 14 days mo kanay competition nga mao'y gilingkuran niya atong unang napulo. Unya do na day mo sunod nga napulo. Muna nga patungan dayon siya usa ka babae nga wala mo agi og pagka barangay captain, wala mo agi pagka mayor, diretso na pagka presidente. Apan pildi man sa kumilik sa eleksyon ni adtong 1986 plebisito sa 1986, pero tungod sa people's power nakalingkod siya. Pero God's power po to, ano man. Tungod kay si Marcos, mulingkod lamang og 20 ka tuig. 20 ka tuig na jud kay Marcos. Kay human naman ang 20 dito sa una hangtod kay makapagal. Human naman ang 20 ka tuig. Si Marcos kay katapusan naman. Bisan kinsa nga pangulo nga adtong panahon nga sunod ni makapagal, kinahanglan mulingkod jud siya 20 ka tuig. Ngano man aron dili masayop ang nakasulat sa pinadayag 17:12 nga pulo lamang sila maglingkod niya ng usa ka takna sa Dios nga 41 years, 8 months and 14 days. Pulo lamang sila mulingkod. Mo gani nga si Marcos bisan nakadaog sa eleksyon atong 1986 milagyo siya. Natuman. Ipamulong na ni Malari na atong 1975 pa. 1986 si Marcos mulagyo. Og ang mupalagyo sa iya usa ka parin na tinuod kisay ni saka sa Malacañang si Cardinal Sin niya atong 1986. Ipalakaw si Marcos tungkay natapos na iyang panahon. Bisan to nakadaog siya sa eleksyon apan tapos na ang iyang 20 ka tuig kay mo katoy ika 41 years, 8 months and 14 days kinahanglan mo pahawa na siya sa Pilipinas. Kay tapos na ang usa ka takna sa Dios. Mo nga gisundan dayon ni Cory Aquino. 6 years yusod dayon ang konstitusyon nga panahon lang ni Marcos, panahon sa mga sabayan ni Marcos, 4 years. May re-election sila. Pag-abot ni Cory, gihimon lang 6 years without re-election. Nga naman, kayang pattern sa Pilipinas, 100 years. Munang kanampulo from kay si Cory na magitan lamang kato, ang bilang namo sa laing pulo, gikan kay Ramos. Muna si Duterte, ika 5 ka presidente, gikan ni Ramos. Kay napay 60 years nga nabilin, munang gikan kang BBM, napay 4 nga mosunod nga pangulo sa Pilipinas kutob sa tuig 2052. Mo kanay katapusan sa 100 years nga pattern sa Pilipinas. Asa man gikan ng pattern? Kung atong balikan, kung inyo nasubaybayan ang mga kasaysayan dito sa panahon ni Dr. Jose Rizal, matod pa ni Dr. Jose Rizal, nga gingon niya, Pilipinas dentro de 100 anyos. Ato pa, nagpasabot nga century hence, 100 years ka na mga igsoon. Unsa may sulod sa 100 years? Mo nag-isaysay sa atong Malahari Pilimon Remunansa nga kanang 100 years, bahinon ka na sa duha, ang usa na 41 years, ang mabilin na laing pulo ka na 60 years. Pulo pud ang mulingkod niya na. Mo nagikan ni Ramos hangtod ni Duterte, 30 years, ika 30 years po si Duterte. Kwintahan ninyo mga isang tag 6 years. Kay Ramos, Estrada, Gloria, Pinoy, Duterte, 5 sila katag 6 years equals 30 years. So from 2022, ano na pa'y 5. Mo nga si BBM usa na sa 5 nga nilingkod karon. Doon na pa'y 4 nga mosunod ka BBM nga tatag 6 years without re-election. Mahuman ka na sa tuig 2052. Wala na dayo mosunod anak nga presidente. Kay Kristo naman ang lingkod niya na. No? Kristo. So, nakuha na 2 katuig ang 30 years. Niya ng 5 nga nabilin. Sa ato pa 28 years na lang, mahuman dayon ang 2052. No, 28 years yan lang.
Mo kana mga igsoon ang history kasi science sa Pilipinas nga atong gisubay aron nato masabtan nga kanang gingharian sa Dios naka-pattern na sa Biblia nakasulat na. Kaya lang lisod kayo dawaton, lisod sabton sa mga tao kay di lang jud sila mosabot, no? Wala man may nangumbinsi sa mga membro, wala may nangumbinsi membro. Kaya ang among ipangita karon sa tibuok Pilipinas mga leaders. Leader sa barangay, leader sa municipal, leader sa probinsya. Kay napamay pipila ka probinsya nga way leaders. Ang region na may mga leaders. Munang pipila ka mga probinsya, wala pay leaders. Pipila ka mga municipal, wala pay leaders. O ang barangay, daghan pay walay leaders. Sa Region 9, halos kumplito na siguro sila dire, no? Kaya diri man at tinugdan, diri man nauna ang sit-up ni ining harian sa Diyos mo nga halos na mga leaders ni aning mga lugara. Pero sa ubang lugar, kapareha sa Region 11, sa ako ang ilihukan karon nga lugar, daghan pa, no? Daghan pa. Kini madungog man ni bisan asa nga lugar tungod sa ato ang Facebook. Daghan nakakuan ni subaybay. So wala mi mangitag mga membro. Among ipangita mga leaders. Mga katong mga nakabati sa labi na sa Region 11, apil ang portion sa dunay portion sa Surigao del Norte del Sur, kanang sa Caraga, Siargao, Dinagat Island, mo nay gitrabaho sa inyong ubos nga igsoon karon, no? Patong mga willing nga naa didto, willing mo kubot og mga area mo kanay kuan na mo karon. Nga giatubang, no? Mga leader sa matag barangay, municipal ug province. Bisan sa ubang mga lugar, ubang region, daghan pang mga area nga wala pay mga leaders, no? Kay dili man jud ni pinugsanay amo ang pagpangitag mga leader. Ana mang willing mo hawid o mudawat as a leader sa divine government. Kay kining divine government magasugod kini nining 2024, nagasugod na nining 2024. Di lang nato napansin, no? Kung may numdum kamo na atong grandfather ni atong April 11 ni atong naagi lang, no? April 11 nining tuiga mo katoy ilhanan nga ang divine government nagasugod na dinhi sa Pilipinas, partikular dinhi sa dapitan mo kana mga igsoon. So ingon ni ana aron mahibaw kita, no? Daghan pang mga sumusunod pohon kay kining schedule dire katag Domingo lain-lain man ang mga speaker, duha ang programa sa Kingdom of God, do na poy kini 11 to 12 o do na poy 5 to 6 sila, 1 hour sila. Oo, kay dati 2 hours man na sila. So doon na po unyang hapon, matag Domingo ka na mag-igsoon. So, kana everyday ata sila. Everyday ang panghapon. So kininiya lang kang Ari Felix nga gilingkuran, kada Domingo ran sa alas 11 sa Udto ngadto sa alas 12. So mo kana mag-igsoon. Mo kana. So tungod kay 5 minutes lang man samantala kita magpaalam ako, daghang magpasalamat ako una sa ato ang mahal na Pilimon de Bonanza, sa gitibukang pamilya ni Malnari, sa ato ang presidente, chairman sa Kingdom of God nga mao si Mahal Prinsipe Rocky Riam Bonanza, o sa atong regional director sa Region 9 sa Kingdom of God, mao si kay Ari Felix Prosiso, o sa iyang General Secretary nga si Rena Evangeline Prosiso Prosiso, sa tinatibukan, no? Sa tanan sa Kirgiga sa Region 1 hangtod sa Region 12 sa Caraga Region NCR. Ako nagaingon na daghang salamat sa inyong pagpaminaw o mayong udto kanatong tanan. Kini ang ubos niyong igsoon si Haring Jerome Jesus Piligotom o si Prinsipe Jupit Ligotom na kami karon sa DXVD 101.3 FM Radio, no? The Voice of Dapitan. Daghang salamat o mayong udto.